So unang importante gid kayo nga kada habwa ani mga daotang espiritu nga nasulod nato, magpasulod po tagdaghang pulong. So actually ang makapahabwa ni kani pagkako sa imong espiritu, hinahinay ko na sila gawas. Pero natabangan nimo mong kaugalingon nga wala kay makasulod nga daotang espiritu, pinaagi sa pagpasulod og daghang pulong sa imong kinabuhi. So nato mo na siya ang disiplina So notice niyo every time nga kay disiplinahon, o kasagaran ani o dili ka meek, dili ka mo kainubsanon, musinta gid ka. Yang mo ra bagay na naghari o mo gini mga natural nga reaction sa atong mga kanak. So, why not na para sa mga katigulangan ba? Di ba kani adto? Siguro ang uban sa tuade karon mga generation, mga balikan na mga generation sumusukol ang mga ginikanan. Pero during sa among mga panahon, makadung pa maghalimi nga na ay mga amahan inahan mo badlong sa ilang anak magilog na bitaw. Hilong lang ito. Umino lang ito sa panambagon sa mama papa. Dili po ni babag, dili po tubag-tubag. Mo ito yung gwapo nga kiniya. Di same lang kigya ko na sa